Lucha. Nawa apa yang ganas kain. Nawa. Yung pas ni Agi. Ang kay na-stress mo ka. Hi everyone, good morning. Laing adlaw na pod. Ja. Namingaw mi ari. Kay kuan man ning uli si Ate Ruby. Kay mamalaging namubang gamang schedule dugay pa man. Ni uli sa Ate Ruby. Ja. Ganihan ning larga harang mingawan na mo. Teri kay naghilak. Naghilak kay mamingaw mi. Pero mabalik nun to guys. Diya, mamahaw ta. Dami ko andya. Dami bibingka. At ang tilawan ng bibingka danas bikiri si babaw. Huwag lami ba? Diya karon di sa ko mag-rice. So, inom ta danan niya. Salabat. Powder luya. Naman sila lami. Ang gipainom si Tiri sa labat. Kay kuas Tiri bawal si Jang chocolate. Nagsabing Tirhan. Harang kami nga. Kalid man ng Ruby. Hapon man sa tiluka. Wala naman ang gawin ka sa ato na. Okay. Gamit na. Gamit pa. Pero, di man siguro na bugas. Wala. Gamit man. Ano nag-torta? Bawa bibing kami yung gipalit. Tigapilan magtorta. Masig pataban. Bawa ni ko, nabili bibing ka tatlo. Hindi, torta man lang isa. Wait lang ko. Ano ito? Namayra kay bawal po ko na yung tamis. Masarap pugnit. Di man yung bugas. Dito. Kami dito bibing ka dito sa buhol din. Na. Harina. American kang prutas. Nga pa itong dalam na no. Oo. Ang gara. Kaya. Ayun po tambaw. Wala mi. Bingka. Nang itong bingka ato. Lahi ba? Kami dito bibing kang liding. Ikaw. Ikaw. Tiliding. Kami dito yung bingka. Maraming awa. Kami regat, tikaw-tikaw. Nga kami chicken. Ang kulana. Ara mo gugming ka. Kanang hinay mga ngun. Tawa. Man. Di ba pag manok ba? Wa man. Pero di lagi din nagkano. Nagmera. Napasang yung tuwa na. Apa man. Abi na mo guys, karon si manami mahuman. Ngayon ganang ang ko hapon. Expect man ko nga. Maman karon si manaha. Hindi man di ay.
Duha warpiron ron. Sa ano ron? Okay. Karon di sugod. Sunod. Ugma duha pod. Isa. Bebe. Saka ka ano susunod ikaduha. Ang dala. Ang kay babaw. Makastek warpirin di ay. Hayam na dugang nagpait sa karton. Wednesday duha. Monday duha. Hindi. Tuesday isa. Wednesday duha. Hindi. Huwebes isa. Biyernes duha. Bebe. Ha nagi swerte. Kuha man lagi ka nang nay. Manghug na. Gipay na rin automatic na eh. Monday. Sunod Monday mo inambay ko duha. The next morning. Hi everyone. Good morning. Today is another day na pod nga kamirang duha. Grabing kalaay dya. Nangapi mi si Tiri hang gitimplahan ni si Jaog. Kanang salabat, luya powder kay mapuli makaadyo ni dya. Hanjaga ko. Akuan kape puro kay para po sa constipated. Salamat sa nag-advise ani kay epektibo ni. Dya, agwantahan naman ang palpitation basta kay makapagawa sa itong gibati. Dya, among pamahaw, nagluto ni kog sa jo, corn beef, ang ibatang itlog. Kani sa alaman kay, anad ba si putas kapobrehon. Dya, mamahaw tanin jo. Guys, malakaw ko ang bijaster ikarijut. Ay mo palit ko mo sudaan, pero sa dyan gi-reminda nga di siya magbarag-barag para siya naglingkod ha siya gipaligo una sa asin dyan di man po dangay kagalaan nagmula ko dari sa market kay grabe rang dola di man po di magpirmiramig dilat ha mo na nga kinahanglan din mo gawas ko kay siyang palitag isda sang gulayan kay masakitin pa dyan kanunay pa napakanag dilat ha marag di dimadyo na siyang health mo na nga mula ko sa ako, hindi magdali ra ko. Hindi guys, magtusa ko. A few moments later. Oh, nakaulin ako guys. Gihangat ko kay nagdagandagan ko. Hindi. Timing po ding uwan. Barat ko silang presyo saging karon narong hala. Kaya kadaghanan nga lakatan, mao ni 50 pesos. Hindi. Kung kahit kukuan, nga ni, ubasa, 10 pesos, nga ni kadaghanan. So, mali ang isdang napalit. Yeah guys, magluto sa ko. Kay, maligo ko na kauman, kaya nawanan ako. Grabing kusagaguan. Maning isda ang ipalit guys, pang ko na siya ka ng tilugon, pang ko na ni ka ng salay-salay. Haning prituhon day guys, kayong gulayan. Anong hiwaag. Anis kuan. Di pwede si Tiri, kakanag dilata pirmi. Kay may sakit. Ano nga. Kinahanglan din sa lutuan, nag-isda.
Unja guys, di jud lalim og sarata. Dapat jud duha kay arong kampante ta mo bija si Tiri hang gibijaan nagdali ko gikulbaan pug ko. Sige ko dagan-dagan kay siyempre hanggang na si Jarabang isa pero dali ra pud guys kay di ora pa dalig market pero kulba-kulbaan lagi pud ka kay gibijaan nga si Jara. Mao na nga mas okay jud og duha may ari. Hindi kay kinahanglan malagi pong rubi mo uli. Mao nang antos-antos sa laman kay mubalik ra man pud to. 1 semester later. So guys, naluto na gatong sudan ni Lauoy. Kay mao ra magajud ni pwede ni Tiri. Mao na nga makontento na lamang gajud og ginsara kay daghan lagi bawal. Luto tanan jo guys, wala ka tanudlay. Hindi ko lagi ko. Sabala na. Hindi nga na siya kong utang nga mga dahon-dahon. Hindi man ka pwede. Tagang gikang guys ko ni bahaw. Ganyan buntag sayang man. Da. Sige na ka ano. Arang mingawa mi dari. Arang mingawa. Hirap na katir. Awan. Niyo ka-adjol man na ulit bukid. Bawo, hinangan man siguro may giniingan ng positive. Nga si Tiri okay raman. Isa kay tinagudjad. Bawo basin, binuang ra kay kuan. Mo bag schedule. Kasi kay mamig pamagus nga ipadali. Kaya Ruby. Karena lagi pecahan na nga na. Enggak. Nice na tira. Kagis na ka na kay protina. Ay. Di pwede karbura o kay sudan diha. Pag sudan ng isa kabuk. Pagkagulay, pwede makadaan ng kubasa. Gani haba, ko ilawan ko kay dari silingan namo na nakaburol. Anja magkuang ka mahadlok ka moagi, na majis agyanan. Napa diha? Napa? Nangita ko gagyanan nga pwede ka lusutan nga di ko dito makaagi. Napa uy? Kay kulbaan ko. Malisan ko nga na guys wa. Napa ra sa agyanan di gaglungon nagatang. Agang gibuhat, dari ko ni Agi. Nadi agyanan lain, nga di dito singkitin. Nadari tiro, kaling tindahan na nga na, hanggang tudan na ito mag-agi. Hindi pa siya na kanal. Nadi pa rin siya lucha. Nawa po ang ganas kaon. Nawa. Yung pares ni Agi. Ang kay na-stress mo ka. Ano man to? Ano nawa na magana? Hindi naman po akatasan. Ay, ka. Ano bitaw? Hindi na po akatasan po. Ay, matito bitaw ko na nga mukhaan makagbahaw na sagi. Ang salamat dito kagalingan. Uy, kagulay na. Ilang po, limingaw ko na sa dagkaon no green. Hindi man pwede. Kay, di-remind man dyan na nakabutang mga dyan dyan daring akuan. Iwasan ang mga sumusunod na pagkain at inumin. Green and leafy vegetables. Taho, tokwa, chocolates, cranberry juice, green tea at mga inuming may alcohol at kula. Kay masilan lagi guys basta mag-inom og warfarin.
Muna nga, lisidog ko kan, di ta mo sunod. Kagkubas na. Ano ko nang kagkubas na? Na ako'y ginamos dito, di. Bawal naman pagkagparat. Bawal na.